Handumanan sa mga tawo nga nahigugma sa Ginoo. Proverbio Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 35. Versikulo 1. Anak ko, ayaw hikalimti ang akong kasuguan, apan pabantay sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. 2. Kay ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pakigdait sila igadugang kanimo. 3. Ayaw pagpabiyaa kanimo ang kalulot ug kamatuoran. Ihigot mo sila sa imong liog. Isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. 4. Aron ikaw makakaplag sa kalumo ug maayong salabutan sa atubangan sa Dios ug sa tawo. 5. Sumalig ka sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. 6. Sa tanan nimong mga dalan ilha siya ug siya magamando sa imong mga alagianan. 7. Ayaw pagpaka maalamon sa imong kaugalingong mga mata. Kahadlukan mo ang Ginoo ug palayo gikan sa dautan. 8. Kana mahimong kaayuhan sa imong pusod ug utok sa imong mga bukog. 9. Pasidonggi ang Ginoo pinaagi sa imong manggad ug sa mga inunahang bunga sa tanan mong abot. 10. Aron ang imong mga kamalig mapuno sa kadaghan ug ang imong pag-anam pug-anan magaawas sa bag-ong bino. 11. Anak ko, ayaw pagtamaya ang pagkastigo sa Ginoo ni magsubo ka sa iyang pagbadlong. 12. Kay kinsa kadto nga gihigugma sa Ginoo iyang ginabadlong, maingon sa usa ka amahan sa anak nga iyang gikahimutan. 13. Malipayon ang tawo nga makakaplag sa kaalam ug ang tawo nga makakabot sa pagsabot. 14. Kay ang pagpakabaton niini labi pang maayo kaysa pagmanggad sa salapi, ug ang kaayuhan niini labaw pa kaysa pino nga bulawan. 15. Siya labi pang bililhon kaysa mga ruby ug walay muusa sa mga butang ug walay mausa sa mga butang nga imong ginatinguha
nga katang nga ikatanding ni ana. 16 ang hataas nga mga adlaw anaa sa iyang kamot nga tuo, diha sa iyang kamot nga wala anaa ang bahandi ug kadungganan. 17 ang iyang mga dalan maoy mga dalan sa kahimut-anan ug ang tanan niyang mga alagianan mga pakigdait. 18 siya maoy usa ka kahoy sa kinabuhi kanila nga mukupot kaniya ug malipayon ang tagsa-tagsa nga magahawid kaniya. 19 ang Ginoo pinaagi sa kaalam mitukod sa yuta, pinaagi sa pagsabot, iyang gitukod ang kalangitan. 20 pinaagi sa iyang kinaadman ang mga kahiladman na nga abli ug ang kalangitan nagapatagas sa tunog. 21 anak ko, ayaw sila pagpabulaga gikan sa imong mga mata, batuni ang halalom nga kaalam ug ang pagkabuutan. 22 sa ingon ni ana sila mahimong kinabuhi alang sa imong kalag ug grasya sa imong liog. 23 unya magalakat ikaw sa imong dalan nga may kasiguruhan ug ang imong tiil dili mahapandol. 24 sa diha nga ikaw muhigda dili ka malisang, oo ikaw muhigda ug ang imong pagkatulog matamis. 25 ayaw kalisang sa hinanali nga kahadlok ni sa pagkalaglag sa dautan kun kini mudangat. 26 kay ang Ginoo mao ang imong kasaligan ug magabantay sa imong tiil nga dili hidakpan. 27 ayaw pag ihikaw ang kaayuhan gikan kanila diin kini gikinahanglan sa diha nga kini anaa sa gahom sa imong kamot ang pagbuhat niini. 28 ayaw pag-ingon sa imong isig katawo lakat og bumalik ka pag-usab ug sa pagkaugma ako muhatag sa diha nga ikaw aduna na ni ana. 29 ayaw pagtinguha sa kadautan batok sa imong isig katawo sa makita mo nga siya nagapuyo sa kasiguruhan tupad kanimo. 30 ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kun siya wala maghilabot kanimo. 31 ayaw kasinahi ang tawo nga
malupigon ug ayaw pagpilia ang iyang mga dalan. 32 Kay ang tawo nga sukwahi may usa ka dulumtanan sa Ginoo, apan ang iyang pagpakighigala ana uban sa mga tawong matul-id. 33 Ang pagpanghimaraot sa Ginoo anaa sa balay sa dautan, apan iyang pagapanalanginan ang puloy-anan sa tawong matarong. 34 Sapagkat tinuod siya nagayubit sa mga mayubiton, apan siya nagahatag og grasya sa mga mapainubsanon. 35 Ang manggialamon makapanunod sa himaya, apan ang kalulaw maoy makapauswag sa mga buang. Salamat sa Dios sa mga nabulahan sa pulong sa Dios.